ang atong tulumanon din sa television, mga kaigsoonan ko, na gina-sponsor kani sa Christ the Lord of Glory Family Church din sa atong syudad, sa Pagadian City. Ang ngalan with the name Christ the Lord of Glory Family Church had been the original concept since 1994 at Kalaokan City, when I started the congregation there under Kamakop Incorporated. My holy ambition and intention is to establish a congregation where Christ is the central focus and to lift His name above all else. Christ the Lord of Glory is found in James 2:1. My brethren, have not the faith of our Lord Jesus Christ, the Lord of Glory, with respect of persons. Here in Pagadian City, my only option is to get out of Kamakop and start anew a congregation that would glorify the Lord and would ascribe to Him the glory and the honor. Now, Christ the Lord of Glory Ministries, the name that is registered with Securities and Exchange Commission, is now ready for any undertakings to serve the community and, if possible, the whole nation for the glory of God. The mission of Christ the Lord of Glory is to proclaim that Jesus Christ is coming very soon. And our vision is to see that people around the world will be able to prepare for the coming of our Lord Jesus Christ to this planet Earth. Mao ka na igsoon ang intiro nga hulagway nga among ginapadayag diha kaninyo. We are not preaching religion. We are not introducing our religion. We are not trying to convince people to join our religion, but we are trying to convince people to prepare themselves for the coming of Jesus Christ. Ingon pa si Amos sa Amos 4:12, because I am going to do this to you, Israel, and because I am going to do this to you, prepare to meet your God. Mao kana ang entero mensahe, Christ the Lord of Glory Family Church. We had been praying and planning for this television ministry several years ago. Tungod kay nakita nato nga unsa ba ka importante nga ang ebanghelyo makapenetrate dira sulod sa atong mga panimalay. Tungod kay nasayod ta nga daghang mga panimalay karon panagsa na lang or ang uban wala na gani naghisgot sa pulong sa Diyos, dira sulod sa ilang panimalay. That is why daghang panimalay nga nakaangkon og kagubot, daghang panimalay nakaangkon og klase-klaseng mga dili maayong kasinatian tungod kay wala dira ang presensya sa Diyos. So pinaagi niining television ministry nga natukod og naplano, gusto nato nga mo-penetrate sa mga panimalay, kumutugot ang ato mga kaigsuunan, especially ato ang mga televiewers diri sa HPN nga moabri, no, matag Biyernes, Sabado, Domingo sa gabi aron maminaw niining atong klase-klase nga buluhaton sa kahanginan. So nabuo ni siya tungod kay gusto namo nga dalon ang mensahe, ebanghelyo sa Ginoo sa atong mga pamilya. Gusto namo nga sa atong paglantaw ni ining klase-klase nga buluhaton, dili lang kay ma-enjoy ta tungod kay ato ning gihimo nga orang variety show para makita nato nga ato makaigsuunan mo enjoy ug labaw sa tanan mapanalanginan ining maong buluhaton. So mo kini ang atong mga programa nga ato ang dapat nga atangan mga kaigsuunan. Naa kitay mga original gospel music, no, every Friday mga talento nga atong ipakita gikan sa atong mga pamatan-on, gikan sa ato ang mga pistuhanon nga mga artist. So daghan tag makita niini nga mag-enjoy good
then aduna tay ginatawag nga growing bulilit kung sa diin ang atong mga gagmayng kabataan matudluan sa lain-lain nga mga aspeto silang kinabuhi nga motubo sila nga adunay kahimalo kahadlok dara sa atong buhi nga Dios. At the same time mag-enjoy pod sila samtang sa ilang pagtubo ingon nga mga kabataan. Aduna pod kitay mga game shows, no, nga dili lang gyud kayong dinako mga ginagmay aron lang ma-enjoy. Then labaw sa tanan aduna kitay pagtudlo sa pulong sa Ginoo unsa ba ang kamatuoran sumala sa Biblia. Atong masayran kung unsa ba jud ang tinuod haron dili ta malibog ug di ta malinlang sa daghan klase-klasing tinudluan ug adunay mga klase-klasing pagtudlo. So pinaagi niini makaangkon kita og kahibalo mahitungod niining unsa ba ang kamatuoran. Then aduna pod kitay mga testimonies, mga panghitabo sa kinabuhi kung giunsa nila pag-experience ang gahom sa Dios, ang panalangin sa Dios o giunsa nila pag-experience nga nakaplagan nila ang Dios. And aduna pod kitay pag-saksihan nga mga short stories, mga istorya sa mga kinabuhi, istorya sa mga problema sa pamilya, istorya sa mga relasyon nga nabungkag tungod sa sala ug unsa ang atong himuon ingon nga Kristohanon aron masulbad ining mga butanga. Then labaw sa tanan ang atong matag Domingo, ang atong panagsimba dinhi sa ato ang simbahan Christ the Lord of Glory Family Church. Atong usab nga i-televise aron makita sa mga katawhan ang atong pagdayeg pagsimba sa atong buhi nga Dios. Sa atong mga kaigsuunan dinhi sa Pagadian City, kami nag-ahawag ganinyo nga musuportar o musaksi niining atong programa sa telebisyon City Log TV. Amo kamong giawhag nga pabilin kamo nga magalantaw sa klase-klase nga mga bulhaton para lang gyud sa kadungganan sa atong buhi nga Dios. Ang hinaot nga dara sa inyong panimalay, inyong pag-abrihan ang purtahan aron ang pulong ni Ginoong sa Kristo ug ang gugma sa Dios magahari dara sa inyong pamilya ug mahimo gayong pundasyon sa inyong paglakaw ni ining kalibutana. So once again, amo kamo ginahawag nga mulantaw ug musaksi ni ining atong telebisyon. So every Friday, Saturday and Sunday 7 to 8 p.m. So matagabi atong abangan, atong saksihan, atong lantawon ang klase-klaseng programa nga amo gyung giampuan, amo gyung gihaguan aron dira sa atong mga panimalay ma-enjoy gyud nato ang gugma sa atong buhi nga Dios.